Dara dia, mo ni. Som Leon. Ano si Som Leon ba? Tubig mo na absolute kaniya. Oo. Absolute water. Tubig na absolute ba? Tubig. Tapi tubig dito. Tunggagi diri do kabok, ano? Dara, do man ni kabok ka. Som Leon ba? Som Leon. Mo ta gadi ini. Mag-live ka. Nag-video ko. Sagdi lang. Nakuha kita sa kuha na nida. Oh, sa vlog nida. Ay da, Kuha gid. lang god. Ara makita ang gyud nga tinud-an ni nga to ah. Nga naa gyud mo diri oh. Hey, Bits W, be. Oh, Bits W. Oh, Gretchen. Vincent! Oh, Bits W diri. Goy. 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 So team gyud nilang sakyan na no. Ano mo taga-abag? Kuha na. Leon. Kapal nito. Dara. Som Leon. Abang tabang. The vice honor of king. Som Leon nindot ra ba kaya na ba? Service. Manila. Watay kuan kulang kay tumon. Importante ko kay mag-uwan. Paminaw sa buha, paminaw mo. Alitol mo dili be. Para ma-instruction tong tarong ba. Company. Som Leon. Company ni, company. Asa man ba? Service. After sales service car. Abi amo lalakap. Mga sardinas. Noodles na data. Paminaw mo ba? Ari. Ang ilahang dala dire is mga pinakataas itira ka household. So akong buhaton is mabilis lang ta. Ha? Pamilis lang ba? For example, sa bayan likuan ano na to kay para mga makabahin gyud tapos imo ikara. Kana ba ha? Kay para mabahin. Oh, bitaw. Kaya nga na mga t-shirt dai. Dai mga t-shirt ba? Ito anak itom. Kuyog kanila. Som Leon. Ay, Som Leon. Oh, ipon lang kay. Bisa magayo nga dito matagang guban para na wag gyud magbahay sa inyo ha. Ha? Nabitaw na. Nasa ate dito. Nasa ate. Asa ba to? Diri ka dira. Ali pa diri. Sa Ano mga tagaan ka diya? Oh, na. Raymond. Ang kalulo dire. Kalulo. Si Raymond le kalulo. Kalulo, si Raymond le kalulo. Dito ra ko. Si Raymond ra ko dito. Kaya batalyon. Kasi ko ano padating ko ng mga samok na dan. Ano ni das magan mo dira. Ay, bag day, bag. Bag. Oh, bag. Sudlan na ng mga pangkarga ba? Isod, bag ba? Okay ka po. Pamilya ng mga bata. Ano mga bata lagi padating das magan mo. Raymond. Mon. Linyahi si Lolo. Ada lang nga, bahin ba kuno ka? Si
Bang lang ako eh. Lian. Lian, das ka Lian. Kalo. Nanay. Nanay ba? Selin niya. Ayun na lang ko na lang. Ika na lang. Ay, dali sa, dali. Go. Amin na pa, Ben. Naning lakaw na slok bro. Mantay itong imong cellphone dito. Akong gitabunan ba to? Dapit sa flashlight. Daplen sa. Kamay. Oy, pag-igamay. Dire ko na mo, dire. Dire mo nga side out, dire. Kay na mo agi motor. Dong, dire ka dapit dong. Dire. Come on. Dire dapit kay mo agi motor. Sir, pwede mga t-shirt sir. XL sir. T-shirt. May t-shirt? Wala. Ano, sardinas? Daplen sa. Sardines. Hi guys! Thank you! Naagit na diri tanan ron. Kita yun mo social media ron. So bahala ning wanan eh. 6 liters ng tubig na gud. Adag ko bitaw tong sulanan na. Ayan eh. Kung ko kailan nila. Ba nga agi ganina? Hala, nisakyan na no. Pag-iadaw ko na sa daan ko no. Pag-iasa ko na be. Kaya na isakyanan. Gilid lang, gilid. Sa, paihaw ka. Ito. Sir. Huwag konda, sir. Ha? Nagbit-bit naman ganit ka. Kaka na. Uy. Wa ko'y trapal ay. Ngayon tag trapal ay ako, wa ko'y trapal oh. Tarpulin naman ako ah. Ayaw ko na sa daan. Dali sa, dali pa na mga atak, wala plate sa mo. Dili pa na mga atak, wala plate sa mo na. Sabi the plane, kaya nag-pack pa sila. Agi po to sa daan. Ito na bugas, grocery. Oh, tabang mo rin, tabang. Dali. Ma'am, mapanay mo. Ah, kanindot sa nanay, nagigibagid nila gyud.
Wala mas like t-shirt day ko no? Dire na tubig dire. Ari trapal oh. Ah, ilan man ang gamit, guro? Apil na. Ay ka na, mayo na, bi. Oh. Kaya wag ko trapal ay. Ano na? Ano na lang ay. Ay trapal eh. Okay trapal. Dire. Kani man yung trapal? Ako kan trapal. Ako. Tarpulin na man ang ako kuan. Trapal. Usahaw na daw. Na. Dili mo sa magkuan pikas ba mo gamay og pikason. Ada pa, ada pa. Ada pa. Oh guys, naglungan niya ni puta sa ako. Binakatakas mo gisa po. Usahaw na nagbukad. Ang tubig dito, kailangan itong tubig. Wala ka tubig, kinimapon. Dire mo largo mo sa naghatag mo lain. Padi agi ka ning lungsod. Ito ba sa dito niya na? Ayaw niya daw sa bakit. So guys, Hi guys, for today's kana mo na yung mga kugihan diri sa barangay Sabah. Kana. Kini ba? Lagi yun, kamot yun. Tabang mo, tabang. Ay, ama, kanya na wala ka sama pamuli ha. Ay, sama pamuli na ito. Tingog lang. Hop, slowly. So, mag-picture taking siguro din eh. Kaman. Oh. Diri, itsa na na diri. Kadungog sila oy. Unsa na sila igagaw? Oh, diri mo linya kay ay mo shortcut. Musundog mo muna ko. Tundog mo muna. Oh, na tubig. Why problema? May dagan rin tubig. Ay, sapayan sa kanila. Sige, Dol. Tubig pa. Kuha imong gunting daw, kay kini man lang yun. Tubig. Tubig pa ka. Ano yung puso? Para kami mata ka. Magasgasan ito na kung sakyanan ha. Matagakan sa tubig. Tubig. Oh, tubig na dyan. Go, Michael. Ganito tubig yun. Ito may namatay. Ito, kaya namin. Nasa may ito. Oh, nangatag na yung vlogger. Ang vlogger, nangatag na yung bugas. Oh. Oh, tawa. Team sa yung sinina po. Boy, ako yung nagkuhan eh. Ano sponsor? Ikaw sa lagi mo dito. Bagas ako. Galiyaran nila po. Sponsor lagi na. Ano yung shortcut naman mo? Ano na ko rin ano? Hindi mo kayo nag-video ba? Ay nag-video. Ato dito sa likod. Ang tagiya ba nag-video? Tubig daw. Matubang. Ay mo panlakaw kay mag. Dito bigas dili diri ato dito likod dito.
Kahit tuwa sila dito ng hatag. Be, alihita. Gahini tag tubig din na. Murag wa naman tay tubig ani ron. Naraba ko'y bata. Be, tagay tag usa ka tubig gabi. Diyan usa lang. Dire be, dire. Usa ka tubig. Be. Be ako na be. Hoy, dire na. Ako ha. Kuani. Kami ako. Ako sabi kayo ako'y tubig. Ako ko'y bata. Be, tagay ko dire be. Limot danta tay tubig. Kana be. Be ako. Ano kinigaw? Dong. Ako tubig na ko. Uy ako. Oh. Dara. Ambi ni. Dong, tigay ko kami. Tigilan na 'tong tubig mga idol. Tubig sa bata, natay bata. Dong. Sa mga nakadawat na, may picture taking dito. Tubig, napay tubig ko. Anong kasarap po niya kung kita ang kontingin? May pag-ibay-ibay ka pang din na wala. Ang ako dai, wa may ako dire. Ha? Ako din. Amot lang. Daot sila ni nagsikita sa ibig na. Amot lang. Kita bulan din na. Wa ko yako Ay, eh. ilang taon kanya kasul sa Mendoza. Ay, sama ko. Wala na. Okay, ilang taon. Basi nagwatang rin ka day. Basi nagruspito rin ka mo. Uy, ako ba nang ligo ya? Napala dito day. Bong ako na ba kato? Wala pa rin ito. Mura ni sa karto dubi. Mabilas tong ganito lang. Okay na, Sardinas. Thank you. Sardinas na, Sardinas. Be. Thank you very much. Thank you. Dol. Get be. Wala pa. Apa? Ay saha, wala pa. Ako na pa. Para bak. Amo po net palpal. Have yours. Wala. You have. Oh no, I'm happy picture. How many rice? 20. Rice? 20. You 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Enough? Sanjay? Oh, enough. Nap. Ah, sige. Basta ko. Ay ako ah. And one rice. Water. Diyan na ito. Water. Ano yung tayo? Upat. Sir. Abli. Herman, let's go for me take a picture. Picture. Picture na guys. Picture. Kusang. Uy, ikaw tayo kalimti ako. Sardinas. Makuha ko din ko lokas na. Di, akin. Rice. Ako po be. Tabang Dito tagaan na de. Gatog tolo. Ay, kay tangipon. Sir. Ah, thank you. Sir, kamu nang ihakin, sir. Akin ba higa? Ah, balik ang order ni sir. Oh. Sir, thank you. Right. Oh, dara. Homing. Rice. Salmon. Sardinas. You guys take a picture with all the bags? 4 bags? Bugas. Wala may rice lang. Wala to gunding. Wala. Si Erin dali. Gunding. Di ako abi, wala ko ibugas. Wala may bugas. Rice and water. Nalama, sir. Sir.
Rice. Is there rice? No. It's me. It's me. Anay. Inday. Ano siya? Wala pa sa nasi ko ano ganito. Right, okay. Wala pa ka? Ako boss. Wala. Ako wala. Ako. Wala pa ka? Wala. Wala. Ako rin video. Ako rin video. Isa man eh. Eh, kon may reels. Ako na sud. It's mine, ha? Ha? Karga. Ako kay pa. Pangayo ID. Amo nang dapat na. Yan may wifi. Tibuok na siya. Yang mama. Yang mama sa kanina isda. Wala may yang mama dre. Kaya yung kuan. Kedua gawin mo. Bayaran na ninyo ha, bayaran na ninyo. Murag kung kita yung bayan tayo, murag ano rin siguro kung bayan to kamay.